Hayag saon maayong adlaw or maayong gabi. Another day and great opportunity to share the word of the Lord sa imuha karon. And today gusto lang nako i-share sa imuha ang kanang kamaayo sa Ginoo sa matag usa sa atoa. It because ang iyahang kaluoy no sa matag usa sa atoa dili siya maikumpara sa mga butang, and ang iyahang gugma dili siya mulubad. Ang iyang gugma dili siya maikumpara sa bisan unsa nga mga butang. The Bible says, found in Lamentations chapter 3 verse 22, dili gayud mulubad ang gugma sa Ginoo ug walay kinatuban ang iyahang kaluoy. Grabe, mao kini ang paghulagway kung kinsa ang Ginoo. His love is kanang dili jud siya kanang maikumpara, and ang iyang gugma dili gayud siya mulubad. That because the love of the Lord is unconditional, and dili matukib ang iyang gugma pinaagi sa ato ang knowledge and wisdom. Dili igo nga kanang masulti nato ang kanang klase nga gugma sa Ginoo. It because ang iyang gugma is dako jud kaayo, and dili siya ma-comprehend sa ato ang knowledge or sa ato ang kaalam. Imagine that the second sentence ana siya ug walay kinutuban ng iyahang kaluoy. Mao ni ang kanang kaluoy sa Ginoo. Always jud siya maluoy. And these verses, if i-apply nato ni siya sa atong kinabuhi, mao ni ang kanang makahatag sa ato o kanang benefits to remind us kung kinsa ang Ginoo. If ang atong kinabuhi na atay Jesus, na atay Ginoo, mao ni ang makahatag sa ato og kanang confidence, strength, makahatag sa ato og kanang comfort no sa ato ang situation. It because na atay Ginoo sa atong kinabuhi. You know, our life is puno na kaayo sa kanang circumstance, puno na kaayo sa kanang dili maayo, puno na kaayo sa struggle, challenges sa kinabuhi. But if i-allow nato ang Ginoo sa atong kinabuhi, i-allow nato nga siya ang mag-manage or siya ang magmando sa atong kinabuhi, we know nga ang purpose or ang kanang tumong nato diri sa kalibutan or ang flow sa atong kinabuhi is hanay. It because no i-consider nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. That's why if your life right now naglibog ka nangita sa imuhang purpose, it because wala ka nasayod kung unsa ang imuhang pulos or tumong diri sa kalibutan. I-allow ang Ginoo sa imong kinabuhi, it because naa sa iyaha ang tanan.